Hello everyone! Naghimod ko karon og macaroni salad 700 grams. Na si Jaka Adjo, daghan ang makakaon. Akong gisunod is ang fruit cocktail. Next is ang kakong. Anything nga color ang inyong gusto. Pero green akong gipili. So next is the mayonnaise nga red nga akong gigamit nira kay mo junay pang salad. 1/2 for na akong gigamit. Then next is nagbutang ko og Nestle cream, duha ka Nestle cream. Diyan, and as you can see, watery si Jack, kay wala na siya garef. Duha ka Nestle cream hong gigamit sa 70 grams nga macaroni. And mix until it blend together. And then, as you can see, wala pa nabut nga og condense kay giuna na nako sila. Sa pagbutang na sa condense, isa horang gitansya-tansya kay di mi ganahan og tamis.